kagayam pakaragsaklaw na iti kadayo amang padpadaan kadagiti amin nga uploads ti gayam yo. Kat sapay ko matadi kay tupulos mauma. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod man nga rod kinikapsat Susan san napud na nagan tintay drama itangam sakpay na. Hello mampay kada divina balikdang ditabagulin from Torogi, ti Dubai. Ni Jonel Curas, dita Katutoran, Norte, Kamalinigan, Cagayan. Kenny Kenneth Viloria, dita Bugay, Cagayan Valley. Kastiman ti kunani Kapsat Susan. Dir manang biyanang, sakbay ti amin kayat kupay nga iladawan ti langawan wit surak. Natayagak, napudaw, sexy kan napintas. Iso nga di naklon ko tinobyok, ado ti mangibagbaga akas lang nakajakpat ka no tinobyok, takas kanya kapintas tinagbalin akayan ayat na. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Ikasarakon ni Susan tatang. Ay kat, andakin ka na itaa, anak kao. No kap-kap na kanyon ti tungkal maysa, nakayaw ti masuraot. Uwan tatang, masapula may kasarakon tinobyak, taamangan no maagaw ti sabalay. Ay, di mon palusposan na jay, ta nakapimpintas sa balasang. Tapno amam na riyaw. Apalan da ka nagti kakasinsin mo abaak. Nagswerte ka kanaw ta kinayat na ka tinapintas kan seksi abalasang. Nagtayag pa'y ababay. Apay, andat na may anangaram kan kuana. Apaya kinayat na ka. Unay kayo matantatang. Kaslawan bilib yun diti anak yo. Gwapo akmag. Apay nalaadak aya amay dilig ka ni Susan. Ha? Ay, sa bagay. Oo na. Medyo nataer ka madkit day, anak kaw. Ang mas gaawak lata. Noon yat kinayat nakin ka. Kat saan ka matapak na? Ay, kat talaga kasta. At siguro mat na idumduma karismak a kinayat na kanyak. Depende nga men, iti karisma day ta, tatang. Adda ko mamot mangayat kanyak. Akas ka ni Susan kapintas anak kao. Ha? Apay, kaya tiyamanang ti mga sawa, tatang. Uwan ko mga round. Nanggarigat mo ti lumakay nga awan katakunay-nay na. Nagrunay tata adan nobyam. Mga sawa kan taon. Siyempre, adan ton bukod mo a pamilya. Isa kasapulak ti kadwa, anak kao. Ket ore adan ton asawak, di kay mo't mabali na baybayan, tatang. Basta kayat ko ti mga sawa, anak ko. Iso nga agsapulak man mo't iti asawaag. Gamtay ko mamot na pintas akas tinubyam ti matumpungak. Wano, ada pa'y balasang akam sa tinubyam. Ha? Ada ka kabsar na, naasawaan na mo't amin ang. Ay, sayang nga ron, ano kasta? Baak nga anti na ang tiyada tatang. Ha? Napintas? Wan mag? Ure bakitan nga napintas? Asino nga anti na rayta? Nakit-kitak nga tan? Diya ka mo ah? Ngam ex-abroad da diya tatang. Nabayagan na nag-forgod dito Pilipinas. Nabayag ang nagtrabaho iti abroad. Inton bigatan ti kasarta Susan, my love. Maragsak ka karay. Launay antario, si Kangay. Ay na, siya kung ti kararagsakan alalaki dito rabaw ti daga. Kamin, kasken ka ti agbalin nga asawak. Ado nga ro ti mapapal kanyak. Uri ni tatang apalan nak, tanapintas ka no ti agbalin nga asawak. Aniya? Isa nagastaken ka, Susan, my love. Basta dagiti karim di mo liplipatan. Uy, la, pagbalinan kanto a senyorita iti denak. Di kanto agrigat apolos. Di kanto agbannog. Ken ited ko amin na masapsapol mo. Sapay ko tasanto nga itayab ti kali dagita akarim kanyak, Dario. Si Kagayam, ti bagbaga ti anak ko nga ikit ni Susan, kabsat. Ha? Ay, uwan, kapsat.
Abalayan gayam taka nakatinasawa ti anak mo. Mabalinlat ka. Ang anya ka ni tayo nagan mo, ading. Siyak ni Marlene. Wow! Nagpintas anagan. Kasmutlay ti kapintas mo, ading Marlin. Siyak gayam ni Mundo. Nice meeting you, Mang Mundo. Agkaabay lang ti barangay tayaw. Ngam ita ka na makita, Marlin. Nabayagak ngamin ijay abroad, abalayan. Mabalinta ka na iti agsala, ta pag-istoryaan ta. Ha? Ay katuan Manong Mundo. Nalpasan ti kasarta, Susan, my love. Dito ita pala balay ni Tatang Agnald, Taawan pa'y matbukod ta balay. Kagwan adaryo. Aywan, makasidsida kiti bulalo. Agluto ka man tayo ti pangaldawan tayo. Sige, my love. Arigla daw. Ngam inak pa'y gumatang iji ili ti lutwak abulalo, Sana balit, asidag mo. Mabiitak lang, my love. O sige tay turog ko pa'y nga ron. Hustunto no nakaluto kan, anya. Di nakririingan di ka pa'y nakaluto, wan. Riingan naktulatan no pananganon. Makapaikaw amat manang. Awanan ni Susan nakak dito'y balay. Inyawi din ni Daryong asawa na. Ay, wan nga rod Marlene. Oray siya nga rod. Maikawa akmat. Ay, biglaan mo nga mintipan na ki asawa na. Ngam nadlaw ko man anasingpat di asawa na manang. Saan unay anataer, ngam kasla nasingpat. Ay talaga anasingpet day jay, kabagis. Ananwam nga tigwapo no barumbado mo't. No kadagituyan na panawan. Saanan nga uso day tagwapo partner. No lakit dita nasingpet kan responsable. Awan problema. Wala, uray siyak mata. Jakit kita unti lang. Uray na laan, basta napintas ti ukali na. Wen saan ka mata mabsog dita? Mabsog ka nga rod amang ming latan iti gwapo partner mo, nga uray awa magkarga ta tiyan mo. Ay, si kamot kag lablabada riyaw. Apay awan trabaho mita. Ang datatang, ngam nasapa pa'y may. Labaak pa'y ti kawasmi ka ni Susan, tanay. Naurnong gaya man timurang may. Apay jay asawa ngay. Iso ti paglabaam Aldaw taon na makaring na dyan natang. Di yuriringan ta mga no madisturbaw. Nga raw. Nagladaw nga agriri Pangal daw to no agriri Alas 11, wano alas 12 nga agriri Wanta ta. Kas dati nakairwaman na pa nagri Apay nga ya kas gay. Kan manipod nagdinakayaw. Jak pa'y napuutan ang naginaw kan naglutaw. Si kamot amin ti mga aramid ka nagita anak ka. Wain ta pasit amin nang iti karik day takin kwa na tatang. Karim nga. Karik nga agbalin na senyorita diti balay. Jak pagtrabaho na pulaws. Anya. Isa di yu disturbo no kas niya nakaturog. Tapno saan na makaungat. Bye-bye anyo lang. So, laki na yan na ka. Takastamot gayam tin karkarim kan kuana. Ay madi at kasta na ka. Pagtrabahom jay asawam. Di mo panuinuyan tagram. Awan Anderen na kaano kasta. Sa nabalin tanang. Tinapatag. Masurot amin apagayatan na. Tapno awan rumso ariri. Tatang, anyat masida. Right. Nakariing kan balasang ka. Inlutuan na kamot ni Daryaw iti pork adobaw. Inkamanganan Sige nga ro tatang tanim mabisi na ka nagring. Hayamat eksakto lakit ana lang abkon di soyaab na.
Nagbagsait. Apay akas gay. Nagaangot mo tisang ti manugang kaon. Din samot ag tutut bras. Ken ada sa bali ana say upkaw idi limabas dito'y ayan kaw. Naangdod. Kasla saan mo't akas jay idi. Nabang lumot idi balasang pay. Tatunggal umay diti balay idi ket nagpigsa ti bangbanglo na. Ngem ita kasla saan mo't nagdingligaws. Naimbag nga oras maw abalayan. Mabalinti umay. Nay, si Kamagaya mabalayan. Ala, sumrak ka. Umay ka. Agyaman na kabalayan. At nakadindi ka bagis maw Marlene? Awan, ada. Aday jay likod. Sibsibugan na dagiti masitas na. Apay, anya tibagamkan kwa na abalayan. Napatag abalayan. Akin, secret pa ilaang. Iso pala ang tipangibagak iti na ito. Mabit lang nga road tayo bak, abalayan. Ala, apay nga agarom ka kanya ket agabalayan tamang mundo. Saan adatati po nung agabalayan? Da kami iti kabsat mo, Marlene. Awan mo't dakas na no agaram kasan kaday. Wano, ada ay agungat. Awan mo't kiti ay. Ngam anya? Anya kumamot ti kinayat mo kanyak ngay. Ket bakbakatan akon. Saan akon ang makaanak? Kasapulak ti katakunay-nay. Saan nga anak ti kasapulak no di kat asawa? Kabinadang iti biyag. Sika ti kayat ko nga agbalin nga asawa, Marlene. No, ikan nakiti gundaway Ako kinapudno na talaga akayat ko kumapay ti makiasawa. Ngamtay kumaubing abaro ti kayat ko nga agbalin nga asawa. Tapno addan tumang bagkat kanyak inton saan ako na makapagna. Nga mawan mo't mauray ko nga agarom kanyak nga ubing. Si kamot latin na ilawan ang agarom kanya. Ha? Eket aklunan na kaminan Napigsak pa'y mo't nga agbagkat no day tati sapsapulang. No kayat mo, testingan ta. Bagkatan ka kayat mo. Ay saanon. Si kamot. Alang nga rod, ikanak iti gundaway ko amang panunot iti idat-daton mo nga ayat. Tani, narigat ti agdardara sudos amang gandang. Sige, Marlene. Ngam di mo kuman ibaybayag Makalawas ko malaang ti panagpanunot mo. Tanay, mapanan ti tawain. Lakay ken baketan. Sambutan ta ti panawain. Apay, kayat mo pa'y ayati makiasawa ka ba, guys? Ay, nagirigat mo't ti awan kadkadwa naman ang. May mayat mo't laang tay addam ako na akabinada ang bayat ti panagbakat. Iso nga aklunaksan ni mundo. Tadakan ka day Saan ka aparitan? Tamadlaw mo nga da pa nagustom kan kwa na. Iso asika ati makamong agdesisyon. Total nasing pa mo niya balayan. Awan dakes na kabagis. Naimbag man ta nakapasyar ka, Susan. Kahit kumusta ta da asawa na ngay anak ko. Mayat ananang. In-enjoyak ti kada tasawak. Lumoklok maggamutan. Nay, kita amangan no masubra am ti lukmag mo. May mayat mo lang tay sigo da pamagame. Uray lumukmag ako na. Tadama asawa kon. Anisaan di mo mabaybayan tabagi maanak ko. Nga ureda na sawam. Masaduta kon nga gurnor no si tibagik. Adula amin dayta. Kan nagpapintasak. Ang mga nukunaan dagiti tao nga adda sa bala pagpapapintasak. Diyak kaya ti machismis nanang. Aywan, pudno ayan ginadamag ko.
Adda ka no, nagkinawatan da katugangak ka ni Auntie Marlene. Wen, anak ko. Di lagbayin mo nanti. Bakbakitan lang arudin. Bay-bay ama, no isuti kayat na. Biyag na maday ta. Kanawang madakas na. Bakbakitan lang arudin. Ay na, sigurado nga isukat dan tumalang day dyan. Imposible asan nga agbirok ni tatang itiububing nga misaw. Agsangit tulang nanti. Ayan na yata sarita man. Agdigdigos, anak ko. Ay na, auntie, bakit kayon? Makiasawa kay pailahan. Susan, Ititay na bakit yun ay na. Ang mga isukat na kayon to ni tatang. ha? Nasingput mo ti ko nakti katugangam. Nasingpot, ano nasingpot? Nga mapay ti kunayo, di na kay nga tamaumaan ni tatang. Ang mga nagsapol iti ubing dayjay. Ay, kaasi kay tulang. Ha? Iso ano siya ti masurot, uray saan kayo na makiasawan ti. Agbakbakit kayo lata na balasang. May mayat pa eh. Nalpasan ti kasarta. Isu nga agnad kan dito'y balay, Marlene. Una mundo tagasawatan. Uray kontra ni Susan aka anakak iti relasyon ta. Pagyamanak ta inlaban naklata. Katuon ta ay ayatan kakit nga raw. Kat agyamanak ta kinayat nak. Ngam kasanungay, agkakabalay tayon nga upat kada Susan. Uwan sa nabalay ta duamat ti kwarto to'y balay. Ay, ala sa bagay, bayat ti panaglabas ti aldaw. Maawat tumutlaang ti kaanakak ti panagasawatan. Susan bakit? Anda ginatang ko as shampoo kan bath soap. Nabanglo na giti asabon. Oh, ang utom ka rin. Ha? Ni, apay na kita, kadyak mo nagpagatang iti kasta. Pasarabok nga rodkin ka. Usaram ka din no madamdama, ta padasam no mayat matlaang. Masadotak nga agdigos, naglamin. Apay, di ka kadimas sikuran saan nga agdingdigos. Sa baling aminan ti payod mo. Diyak mo maangot. Ta na-immune ka siguron iti angot mo. Ngam no sabali ti makaangot. Talaga asabalin, bakit? Agdigos ka mo't atan eh. Naglanit pa'y katabok mo. Kan ag-exercise ka. Saan lang agid idater aramidem. Tanay, grabe ti limok magam. Nagmature mo tarupa mo ni dilimok magka. Apay aya pa kasi kuram day tadaryo. Kun may saadan asawak, saan na masapol nga agpapintasak? Saan nakastat kayat ko asawin? Di ore man saan ka ngagpapintas. Basta agdigos ka kumamot bakit? Masadutak nga rod. Anya pa'y laga po ayakad na lang nga rod asawa kon. Agdigos sakto ano kayat ko. Di nakpilitan takagurgurak ti mamanmandaran. Ay na, nagbanglumot to'y darling count. Kadindigos naman ang. Una, darling, takababain mo't no na ang dudak amakiabay kan ka. Naimbaglakid din. Saan kakas ijay ka anakam, asaan ama nagdigos. Bakit ka ngam isaw? Ngam kitaam tilangayo adwa. Kasla agkatawunan kayon. Tadi namot amo nga ornusan ti bagina. Kaslamot naganakan iti limawan no indam. Kat awan pa'y mo't anak na gandaryaw. Kaslapay kat adda apo kunan Na-challenge sak ngamin itimbagbaga na kanyak idi, darling. Nga isukat nakto kano, tabakbaketan akon. Agbirok kanto kano iti ubing ngam siya. Ay saan? Dinto mapasamak na ita, darling. Si kalaeng ti asawak. Aging kat maudi nga angus kaw. Ay na, nagrigat mo ti bumangonan aya, nagdagsan ti bagik. Kumanuti ka, Susan. Mapantiturog kon kat. Inak nga rod kumisbo kumangam nagrigat ti bumangon. Ay, basit la pa nagkutim, magunggunan to'y kama. Nakasanaw, nakalukluk magkamot ngaminan. Kan sabali man ang tipayod mo. Hindi ka man nagdigusan? Manong aldawan nakasta ka, Susan?
Naglambing tagdigos. Among mata man naglamlaminak. Sana bali tanagdira mo usak idi kalman. Ay, nan, tayo jayak man sala sa maturugan. Diyak makaagos iti nasayat iti silid. Ta ang dod mo ti masayop ko nito. Kudi mapangka, awang problema kanya. Rabiin nga mawampay lang ni Dario tatang. Nay, apay anyat pakada na kin kaaya. Ag overtime, iti trabaho na. Awang mo't imbaga na kasta. Awagam iti cellphone na Diyak nga ron makontak ti cellphone na tatang. Ang mga nunalubat. Kan ang mga sumangpet-met lang madamdama. Adala siguro nagawis kan kwa na anag siya. Adakan. Nagturo kami di rabi eh. Yan pala na kumparik. Nan, maglisi ka tagpulisak. Maladaw ako niti trabaho. Apay adi ka nagawid di rabi eh. Si Maduta kong nagshot kami ti kumparik. Parbango na ninalpas ti shot may. Apay nga kasta ka. Di ka magpakaday ti sa dino man napapanamon. Agdanda naga ka mangururay kan ka dito balay. Sige, tagdigos akon. Maladaw akon. Susan, ornosum man matabagim. Naglusyang kan. Di ka pa'y agdigdigusan. Anyangay day tanga itsuraam. Kaslasaan matan asi ka jay Susan aka nakakaanapintas. Kan sexy di balasan. Agsagaysay ka man mat. Agtutbras ka. Apay aya pa kasikuran nyo day ta saan matada kayo takim bagi iti bagi kanti. Kan may sa iti anya pa'y laga pong agpapinta sa kadama asawa kon. Kaanakan, saan aga po taadan asawam, kat baybay ang matan ti bagim. Ay na, uray kastoy ko takampante akadinak to isukat na sawak, taubingak pa, anti. Si kakit di ati rumbang agpapintas tabakit kan. Ha? Talagang ay sukat na kanitatang no baybay am tabagim, anti. Maminsan ladi kagdigo sa kamang ano isukat na kan. Susan, Angam nila kay ko, uray makatawan na dyak agdigdigos. Di nakto isukat day jay. Tasyak lang tay ayaten na. Kan kaububingak, sa anak pa'y abakot. bala. Sapay ko mga rood ta di na kanto isukat nga agpaiso ti asawam. Ne, anyat urasan. Rabi imutan ngam awan pa'y ladya asawam. Ni, dyak mo napuutan ti urasan. Dis oras man ti rabiin nga mawampay lang ni Dario. Kanayon mutan amarabyan nga agawid ti asawam. Pasaray saan pa yan nga agawid no daduma. Apay, pagturturugan na. Iji balay ti kumpare na aanti. Kanayon kanong amin ti syatda ijay. Rinabiing ag syatda. Nakaturog pa'y lang ni Dario. Madlaw na puyatan iti husto. Parbangonan iti simangput. Ni, adda umawag iti cellphone na. Inayadak nga ala ang ti cellphone na iti abay na. Pa Ricardo matinagan ti umawawag. Talmagaklaan ngamjak agsasauman. Hello, babes! Nalipatam to yung wallet mo dito yung hotel ang nagturugan ta. Sino dito eh? Ha? Hello? Hello? Nagariwawa ka, Susan. Bumangon ka man, Dario? Sino di mawag ka babae? Nalipatam ka no ti wallet mo iti hotel ang nagturugan niyo. Anyat naganti mawag ay. Pa Ricardo, tinagan di mawag dito cellphone mo. Ay, ni pare Cardo matgayam. Jay kumparik na jay. Kumpare nga? Babae, kumpare? Katisumot. Tumboy na jay kumparik. Tumboy nga? Kano babes tiyawag na kan ka, kumpare? Dinak man ang lilawan? Ibagam tagpay so kanyak. Natiliwan ka lang aruda, naglibak ka pa ilangan. Kaano pa yung agbababae ka? Sumungbat ka! Kaano pa luklukwan nagdaryaw? Manipo di saan kan ngagdigdigos. Aniya! Saan asina adagos ti solusyon iti dayta, kaanakan? Agsarita kayo pa'y anaimbag kinitaryo. Mantya ko, auntie. Awanan ti rumbang pagsaritaan may.
Tamanipod inapak. Sana na nagaw-awid dito'y balay. Ang mga numabotang laeng. Talaga kit di babae na ti pinili na. Di na replyan kan sungsungbatan ti awag ko kang kuana. Isa man jakon, naumakon, pumanawak ki din. Kaanakan. Jaklaim pagaro pagkabalan nakaguliban dyan sa wakanti. Mabainak paikit din ka na kayo. Imbagbagak hindi nga isukat na kayon to ni tatang iti ubing ngamda kayo. Ngam siyak matgayam tin sukat dan. Pasensya kayon, ano na kaisawa akit sana nasaya at kada kayo hindi anti. Malalipatan mo na kaanakan. Awan kanyak day chayan. Bye-bye amon day ta. Pudno ang mababai na kiti-ikit ko gapo kadagiti imbagbagak kan kuana. Pimanawak nga rod katyamok ag nanayonan ti panagsinami ti asawa. Ngam nakamiris matlaan kat sininaan na ti babae na kat inayayo na ti asawa. Nagpakawan kat nagkariadinan ulitan ti inaramid na. Kat kaputayayat taklatamat ti asawa pinakawan ko nga rod kat nangabarwanan kami manan. Alakastan, tugayem mo, Susan. Alaga gayam, ditan din nagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose, para iti script kan iti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan, kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Hello, papagayam! Naimbag nga orasyo amin. Siyak manan, to'y pagayam yun ni Jenna Almoite. Ang mga kakamakas, manang biyanang. Amang kabkablaaw kada kayo, itinaragsak ngal daw. Ngayon kay panagbuybuya, ita ka nito. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Part 5 compilation. Isagot mi itagundaway. Dito'y drama ama ng biyanang. Ngamsakbay na, kablawan tay pa da Ma'am Analisa Medina, ni John Carmen, ni Menchig at Dula, ni Kabang Andreas family, wano Kabang Andreas family from Imelda Kabang, kan ni Jennifer Madanga, dita Saudi Riyadh. Intay nga rodan danggan ti part 5 compilation, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intay basa ita kani drama kat manipod kani pagayam tayo naglingad itinagan apiya. Kastoy man ti kunana. Dear manang biyanang, may papaan iti asawak ti kayat ko apay drama kan ka. No ada ka barbaro agamit wano kagawaan ti asawak, agmalmalam nga aprusan na, aging nga maumaan na. Banag apangungong takkan kwa na. Tano duma ato dagiti maliwayan na nga aramidan, gapo iti kasta nga aramid na. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, piya ba kahit? Inikanak ti ulit ko iti sapatos kaw. Ay na, naggapoy di Amerika na itaw. Impaw iti kasinsin kaw. Ay, Anya? Inikkan na ka, wano dinawat mo manan? katintad na ah. Sanang mga dadawat. Ay na, ipadas ko manain. Impadas ko di balay da. Ngam sanak anap na kanang ipadas. Iso nga ipadas ko manain. Nay, bagbagay mo, Mart. Unya raw. Kaslak baknangay. Nangina da ito ang sapatos ba kahit? Kuwan branded na sapatos day tako naman. Imbagman tayo nikkan na ka. Unya raw. Imbaga nga mingawan sapatos kaon. Ay na, mayat talaga. Naglamuyaw. Nan, aglisi ka. Tay pagnakman. Ni, Ay na. ingka nga rod partyan tayo manukan at iso ti sidaan tano madamdama. Sige. Partya kaon. Nikat, uksutan pa ita sapatos mo Marugitan. Kastoy na pailaing. Tapno ma-feel kumita. Kakaiso na ngay tala makasapatos da tao itinangina. Ay na. Anyat ko amaya inero. Bimangon ka manan. Imbis na maturog kan. Diyak nga ron makaid na amang kitkita. Iti in-display ka sapatos ko di tarabaw ti kabinet. Kasla kayat kumanan nga ipadas. Anya? Ay, rabrabi. Di ka makatal na.
Ala, maturog kalatan ba kay? Ta ipadas ko man ito sapatos ka. Ang mga no imilit ki din. Anya, apay, umilit adago sa yamat. Kit, anyat ang mukhay. Ang mga no kimsang. Aday ta. Maturog ka kiting. Maturog ka kadilat ta di tamay. Unay mo dati. Ay na. Mayat at talaga. Naglow ng siga. Mayat apang wuking-wukay. Ay na. Ay na, rabrabi iya pumanagnakaan niya kamutan. Naglagan. Maya nga raw. Nagpintas kiyam. Na, dumundan kan ta agidakaw. Ikatam ta sapatos mo sa kagida. Sanay. Ta malamin ti dapangkaw. Kastaran. Uray ta barbarumay. Sana narugay. Ala, maturog tan. Iya, mapanak man ni Jay Ilay. Aday pawit mo. Ne, itaman pa mapang kay ilay. Apay, anyat gagarami jaya. Awan, inakla pa masyar mo ita. Nabayagan na jaknap na pa ni Jay Ilay. Anya? Kaya't mo man lang ausaran ta sapatos mo, isot amaw. Sika, may baybayan nakla ka day. Palugudan nak ka day. Tay tala makasapatos ang itinapintas. Kanangina. Ay, imbes nga yung kagsibog kadagiti mula tanatang. Bay ampay day ta sibog-sibog. Baka todo mo lang madamdama. Kat, agsapatos ka mapanagsibog tapno mausar mo lata ta sapatos mo. Saan na? Marugitan mo ta. May ano Jay Ilay ti papanak. Kun inakagpapukays. Tapno da serbi na mapanak Jay Ilay. Nagpintas mo tarilo mo nangkal. Ay na, inted ni kasinsin mo day ta. Impawit na. No kasta naggapumanan ni Jay Abroad day tarilaw. Wun adapay kitay may sa arilok ije balay Jak maos-osar nagitit ito Jay kasinsin mau. Ay ipadawat yun na kanyak angkal. Ha? Sigay. Alam day tuyay no kayat mau. Ha? Sigurado kayo angkal. Anya to sa rin yun ngay. Adapay tay rilok ije balay. Kun amangan mo agi pau ito manay. Kit agyaman ang arot ano ito dyan day ta angkal. Makrilowa mo langan ito napintas ka ng ina. Wain. Adtaoy. Kukuha mo day ta kanakan. Mangan kan inero. Iti ka pala nakasango iti lamisaan ngam di ka malagaw iti ka namon. Ay na! Nagpintas talaga! Ay na, day taman rilo mo ti kita-kitaam. Ikatuman pala day tarilo. Ay isa na! Pagurasan nga ron! Ay na! Nagmayatay! Nagsilap gyam! Nagpintas! Bagbagay to imak! Ay, itay ka pala pangato di ta imam. Netalatan na rilom, tinakaiturungan dagita matam. Mangan ka din. Maragsa ka na lang amin among bubuya dito rilokay. Pangalahan pa iti kastoy kapintas arilungay. Libre ko naman. Nginginain ka nakapinpintas. Ay na. Ay na. Gyaman nak. Ay, sus. Ay na. Di mo agkanta rilo ata narugit dayta. Narugit nga. Pinunasa kitay. Ay, dayta ti kagurgurak kan ka. Tano da baro agamit mo, di ka makaidid na. Kas kalagraraman nga niya. Ay na. Baybayan na laka. Di ba kay? Ala, mangantat. Inero, kumanuti ka. Apa, hindi ka pala maturog aya. Anya turasan. Alaunang terapi ay. Nagmayat at talaga to irilaw. Una yan. Ay, no, di mo man may turturugan tarilumon. Nagkanas. Nagmayat nga raw. Kita man ang oras. Nay, Apo. alauna daw. Madamdama. Alas 2 tumanay. Kastalatan tararami dami tagpatnag. Ganas daw. Timang mirmira di tarilom. Sapay kumanuti ka. Ay, pumuyat ka mat. Diyak mga ron makaturog pa kay. Ay na. Naragsa ka nga min. Tadalat mo mang mangtid iti gamit ka. Sapay pasig nga imported ko naman. Ay, nga nga oras man ay. Nay. Alauna singkap. Ay na. Nagmayat akitain ti relodyo. Nagsilap. Ay na. Dadakgal lagi ito yung numero na. Nalakati mang kita iti oras. Ay, no. Nagmayatad na rin na siya. Ay, no. Nyamot ti kasto yan. Inakman lang maturog iti salasan. Di mon sa mat us-usaran na ito'y abelt bag lakay.
Jak kayat dayta. Saan ko nga hilig ti belt bag? Aka ti padawat mo na Wain, itad kunton kan ni iniraw aka anaka. Adda pa'y dagitay kalugong mo ije kabinet. Itid mo dagi jayan Wain, ikabel mo to iti bag. Ta itad kunto kan ni iniraw. Sige, ipadawat mo ngam tinakadulin laeng dita. Sayang may. Ay na, nagganasay. Wow! Kayat ko ada gito'y antay. Nabayagan na kayat ko ti madan iti belt bag. Mala, kukuha mo. Nalagda dagita a belt bag. Kan dagita kalugong nangkel mo. Inayon ko. Kabarbaro pa'y dagita. Ay sos, wow! Kayat ko ta usarag no kasi arumara. Sige, alam nga rodan. Mangkita ak tumanan iti sana maus-usar ije balay. Taitid mintukan ka, inero. Ay na, agyaman na kanday. Ina mambit ije store, tinak gumatang iti bawang kan sibuyas. Naibus mo gaya mo yung lakay. Ay siya kon bakay. Iyag mo ti paggatang. Nala nga ron, ingkan. Dahito ti gatang mo. Mabit lang, gaw atak ti imbitin ko abel bagkaw. Aha. Kantay na pintas akal lugong kaw. Aha. Nay, apay, masapol pa lang ag belt bag ka. Kitwin na. Anya to sar na ngayon, di mo usarin. Di talay store ti papa na mag belt bag ka. Wan, doray man. Pangika nga ron mo ti gatang kasi buyas kembawang. Sige, mapana kaon. Unay lakit ti asawa ko na ya. Ganas nyo. Grabe. Ang dapay kat atiw nan nga ubing. Tatunggal at dabaro agamit na. Kanayo na nakasuot kang kwana. Angkel! Biliraw ka na kan. Nagapwam. Di tayo sarangay. Nangag ko nga na bumanurbura motor di tao. Iso nga, mayak. Motor yun ay ta. Kabarbaro mo, itangkal. Wain ka na kan. Sukat akong di motor ka. Nauma ako niti basit ang motor. Pangusaran yun nga, dahi tadaan ang motor yun, angkal. Awan pang display. Bulod ako ng kal. Katsi ka kukwa mo no kayat mo. Daan mo't ladayjayan ka anakan. Mano atawin na kanya dayjayan. Agpaisaw ang kal. Ipadawat yaw. Wan, pangusarak ngay. Kun amok mo lang awan pagbayad mo. Iso nga ipadawat ka. Ay na. Agyaman na kang kal. Yes! Adda motor ka. Ay, jay man motorsiklo ti sangsangwan ni Ineron. Isuman ti punas-punasan na ijayan. Ay, Inero, lakay! Pinunasam lang aron itay ta motor mon. Pumpunasam manain. Wan, bakay. No, nadalos sa kanayon. Ay, una yan. Di mo man nga tamay turturugan daytan. Pakapuy-puyatam tuman daytan. Urag pinustata. Ay, kid, bay-bay anak lakadilatan bakay. Kakaiso na nga dan motor ko. Itala anak ang motora mo tekastoy. Bumulbulo da la iti motor ide. Ngamita dan motor ko. Uwan angam ne, mabaybay amon dagitay mulam. Tadi mo masipsibuganan. Apo, si bugak ton masangok aglisi ka tayo nagkuti motor ko. Anya, pangyo nagam? Di ta balay Dapay nakaramid iti garahe na. Iso ay yung nagkupay laing tamangan numapukaw. Anya? Uray ta nalinis may. Winasingak itay. Sa akong to pinunasan. Ay, ikamlay ti tuldanan Anda mo tay tulda dita. Ay isa, nakatakawin da. Agad, nakatulbak mag. Basta yung nagkaw. Excuse me. Marugitan dito iruar. Ay, oh my God, Pia. Ay, unay ka matan, Inero. Makapakigtot ka mag. Kaya may imasan titurog nga magpapandar kay ti motor dita. Ay, pasensyakan ba kay? Ita lang amin na nasa pulak ti tulbag na. Na-misplace ko ngamin itay. Kadi mo lang may pabigatan ti mang pandar iti dayta. Rabrabi imat. Diyak makaturong nga ron no diyak mapandar. Iruwar mo man ngamin dayta motorsiklo. Anya ka matan. Hapi ngamin na yang ada dito silid ta dayta. Sige. Taipan ko yung kusina. Naglukon. Nagmotoran na rin war dito silid. Uncle, makipagpakaasyak man kada kayo. Di man pala regregalwan di asawak. Nay, apa ipiya? Problema ngamin no dabaro akagawaan na, Uncle. Tawan matrab-trabahuan na. Isulat apaprusan na. Anya? Nay, apay ngay akasta.
Mabainak kumamang ibaga kada kayo ngam kapilitan mo. Tada kayo lang amin timang regregalo kan kuha na, Uncle. Sapay ko matamawa tandak. Apay ngay aliwayan na dagiti trabaho na. Kasi na nga ron, Uncle. Nadabaro akagawaan na kapapurusan na kanayon. Kita-kitaan na kan isulat linlinisan na. Mabaybayan na nagitimulan na. Mapuypuyatan pa yan ano daduma. May ramanak pa mapuyatan no kuha. Anya, apay ngay akas jay. Sapay adupay ko matikunak nga itid ko kenkwana. Ay, uray saan pa'y laang, Uncle? Tay suntuman ti pakapuypuyatan nan. Ay, madi ati kastangar aramidin na. Uno, gapo siguro iti gagar na. Huwan siguro, Uncle. Angam nalabas mo nga ron. Sige. Bayam, tasan mi pala nga ron nga ikan di asawam. Naglokon na di aka anak ka. Jak amo akas tagayam tar aramidin na. Anya, pati motor, kaidan na, lakay. Kaslakastan Tadi nakanukayat nga irwar ije balay da di motor nga inted kaw. Ay, una yan. Isu nga adda na panunot kaw. Tapno gumagit manay di ka anak ka. Anya day tangay, lakay. Rigalwak manay. Anya, ay unay kamutan. Kay bagbagan ni Pia, di mo pa like ikan iti kumpurme ng regalwam manayin. Ay basta rigalwak. Sa bali mo ti regalo kinkwa na ita. Ha? Anya day tangay, lakay. Ha? Ni? Anya day ta nakasako, binaklay yung inyag diti balay, Uncle. Regalo iti asawam, Pia. Ha? Ala, pangasiyo, Uncle. Orisan ko mapailaang. Idulin nyo man pailaang no nyaman day ta. Wano saan? Urated yun iti sa balay. Ay, sumadot man ang asawak no marigalwan, Uncle. Di ka madanagan. Tana idumduma tuy irigalo kinkwa na. Ha? Ni? Anya nga minday taya, Uncle? Arado. Ha? Kita man no di aguper di asawa medyo kataltalunan. Tabaraw di arado na, Pia. Bakay, masapa ka mapanigitalaw. Tayo nakagaradaw. Ay ka mangang kapay jak pa'y nakaluto iti pagar mo sa ranta. Madamdaman taon. Agawid akto no mabisinak. Basta yung nakagaradaw. Ta nagpintas niya yung ni uncle ko nga radaw. Ha? Nagsilag. Sige nga ron. Agawid ka no madamdama taw may kapay mangan. Huwag bakay. Arab duwa kom tayo pagrayupan ta. Iniraw. Pia. Umayak man. Ha? Nyangkay. Dumanon kayo Uncle. Iniraw. Kanakan. Adamanin irigalo kin ka. Ha? Anya day ta Uncle? Bunang. Nangina bunang day taoy. Napuskol kin natidkar. Ha? Ay na. Ay wang. Wow. Ay nagpintas, nagpaisaw. Nagsilap jo. Kin adapay gabyon Kita am day to'y agabyon. Nagpintas. Natadam. Ay. Maya day to'y Uncle. Eksakto may jagarding kaw. Wain. Kukuha mo na kita. Regalokin ka, kanakan. Ay na, agyaman na Uncle. Thank you Enero, lakay! Umaykan, malamon! Agawid kan! Likpasak pa ito yung parparas-pasak ba kay? Mabita ito yan. Malamon! Ituloy mo ito nabigatan Unay ka mo laki din na ako. Baka mas dandanayin ba kay? Kakaisuna, baro to'y bunang ikaw. Nagmayangay paraspas. Ay, ituloy mo ano bigat? Ay, lipas akong bakay. Mabitla na ito yan. Anya? Nakagabyo na, mitinimulaan tayo tinatay. Nalawat timulaan ta pa kay. Kan narapak miting tinaradaw. Kan intong bigat. Paras pasak man ang aking babatalon ta. Nagmayatay. Gay magat ti asawa kay diri ni galwan ti ulitag na iti bunbuneng arado ken gabgabyon. Naragsakanak tay nasikasunan dagiti mula na ket manipod iden dagiti laengen kagawaan para iti kataltalunan ti naregregalo ti ulitag na ken kuwana. Alakastan ti pagaya mo, Pia. Manang Biyana!
Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat uno pa kasaritaan ngayon tayo drama hitakat manipod kani pagayam tayo ang naglingad. Itinagan na adona. Kastiman ti kunana. Dirma na ang biyanang. Napakitanak abalasang. Tawang pailat lalaki ang mangikasar kanya. Iso ano ada mama mo ano ma boyfriend ko. Kasta unay aragsak ko. Tati amok makasawa akon. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Duna, ayan mo. Umay ka man. Duna! Ay na, rimwad dyan anak talakay. Napanakide. Anya, nakiday. Apay, adan nobyo na. Kadamot tayo sa istoryaan na kanya. Ah. Namam muna kanoy jay pagpipisbulan. Anya, sino ngay day taan nobyo na? Jak amo jak pa'y mat nakita. Nay, Iso siguro nday tati anak ta. ay siya kon, timangilok at itiri daw bakit. Ay natatang, asawa anda kon. Ha? Dati man ni Jimerson, iso ti mga asawa kanya, tatang. Uy, Ah. Jimerson, agbless ka ni tatang ko. Naimbag nga orasyo, tata. Agmanuak man. Ay, kasya nakati Diyos barok. Ala, sombra kayaw. Ay, bakit? Mangisagana ka man iti merienda. Tapag merienda ang tinobyo ti anak ta. Barok. Anyat nagsaritaan nyo ngayon ti anak kao. Dumanon kay kadain, Jimerson. Ay, una, tata. Ikasar ko ni Duna. Kahit dumanong kayaon. Un nga rod. Sanak pa ya sigurado no anya nga aldaw. Ay, sige nga rod tapno mapagsasaritaan ng ti kasaryaw no kaanaw. Tanay, kanayon sa mo ti panagkuykuyog yaon. Ay, una, tata. Agpaisawa ka na yun kami nga kuyog. Diyak pa'y mat kinulkol dit ni Duna. Anmat ngamin nga agpakul dit di anak yo. Ay, rumbag lang nga baraw. Tadi kay pa'y mga asawa. Uwan matkait di. Kan may mayat matkait di no nasinaw nga idyatang ko iti altar ni Duna. Ay, sige. Ibagang tulat nga rod no kaano ti dadanon nyaw. Tapno masaganaan may. Yes nga talaga. Ay, apay ayes ka ayes. Sika, doon Asawa andak matlangan, tatang. Apay, talaga makaasawa kan aya. Uwan ata ni, bumakba katakon nga balasang. Narigat to pa tagmay masang agbyag. No mata kayo, di awan to dekat kadwak itulubong. Kahit kumat ajay, ada kadwak. Kahit kano nga rod dumanon da Jimerson nga ay. Awan damot tayo. Damagat to kanya na tatang. Uy, Jimerson, kano nga dumanon kayo? Urayan da tatang ti dadanon nyo. Uray sa pa'y mat. Apay ngay. Kasla nagbabaway mati desisyon ko. Dito nga ti madmadi dito'y bagi. At agbalaw-balaw ti reknak nga. Rek na mga. Nasabat ko nga min ni Edgardo idi kalman. Kasla nagsubli ti sigud nga reknak. Sigud nga rek nam. Kanasin o da dya nga Edgardo ayak. Nagi ang ex ko ni Edgardo, Duna. Ex mo nga? Padam nga lalaki, ex mo. Uwan. Tapno ibaga kanyam. Sigud nga baklak. Pang-uranak tumat ni tatang ko. Iso nga yung karkarigatak ti agbalin nga tunay nga lalaki. Awan, marigatanak mat. Aniya? Pilitak nga ibuhos tirek na kanyam nga madi. Karkaroy na sabat ko ni Edgardo. Na inlabakit di man ang kanya na. Aniya? Anay, apay nga idyatamat. Anay ko? Apay nga ang sipat kamat ngay. Kanya nga tibasol ko. No duwa tirek na. Kasta nga rod ti kinataok. Iso nga sorry. Nga kami nga dumanunan. Narigat mat lang no ipilit ko. Taba ka apatamat lang nga kanayo no ag-asawata. Nagsakit ti barokong ko. Kasla matutudok ti 2,000 nga aspili. Ay na, agyaman kakit di anak ka. Tasan kay pa nagkasar. Naimbaga ta nagpudno adagos ken ka.
Impudno natin kinatao na. Nala daw kit din ang imbaga na. Hindi agin naram kami kumapailang ang imbaga na tikas jay. Ah. Ano anak ka na ilabi ti perperme. Guston. Makailiw-liwag kan tao anak ko. Malipatam to mo lang dahil Jimerson. Kunak no na sa raka kunti mga asawa kanya. Gabsaan mat gayam. Nagsakit ya kasoy. Maminduan nga na paaya ko na. Pilyam ngamin anay imbag ti pakirelasyon nam Dahil tayo sigurado tapno saan ka masaksakitan nakastak. Kasano ay matimang piliti sigurado. Kaslamat nga may nagpaypayso nga agararamda. Kasla agpaypayso nga labdak. Kasla jayin mo na nga boyfriend ko kuna na nga asawa na. Hindi kinoldit na katjak nagpakuldit. Bigla nga hanan nga nagparparek na. Ay, kaya asawan dahi tanak ka. Saan na po no alab na ka? Kuldit lang ti kayat nakin ka. Huwag nga ron na. Madyak mata di orawawan. Kakaisto na nga gamang ko dato kinabirin ko. Edad ko kit din. Patangnak pa ngayong kasar ti lalaki. Wan, gusto ti araramidam do na. Di mo irok-rok man ni ambit mo. Aging gadi kay pa nagkasar iti mang kuldit kan ka. Tawa taap. Wan tatang. Jubileen! Adda ka! Jubileen! Hello? Rimor biti ka nakak? Napani jay store. Anya ti masapul mo kan ko na? Ay, kuwa. Isoblik ko madati binulot ko nga sinulit kanya na tata. Ibati mo. Ta I will tell her. Bueno saan? Uray ang bitin. Ang sublimat ladagos na jay. O sige nga ro tata. Uncle na ka ni Jubileen nga bispulain ko. Yeah! Kasangsangput ko from abroad. My name is Fred. How about you? Ay, siyak ni Dona tata. Balik bayan kamat gayam. Nagawid umaya kagsapul iti agbali ng wife ko. Ay, agpadatagayam tata. What do you mean? Ay, ako, awan gayam, awan. Balasang ka pa? Are you still single? 1,000% single, tata. Ano kayat mo? Agasawatan. I'm sorry, Agang prangka ngagsasao. Diyak kaya ti paligoy-ligoy. Anya, do you love me or not? Ay, sos. Kwa, aguray ata panunutak pa nga perme. Norumbang nga tangalakay ti pakiasawa ak. Agpanunutak pa'y atata. Good. Adakan ka, ano kayat mo ni uncle ko doon Napigsapay mat kay di nga uray lumakayan niya. Una, taraki pa lang ni uncle ko. Apay, han nga nag-asawa ni uncle mo. Antay din nobya na ngam nagsinadamot. May samat na din ang nagkuan nobya na idi. Idi nagsinada, nagbaak matan. Ay, sabagay, awan lina kayang kan ayat mat kay di. Katla kayat ko ni uncle mo. Ay kat, adakan ka dayta ado na. Basta siya, no niya ti desisyon mo, supportaran ka. Ngam ti makunakat kastoy. Ag pinaliyo kayo pa iti ugali. Agam mo kayo pa anay bag. No kasapulan ang makikuyog kakankwana. Aramidang, tapno mama mo man ang bag ng kalko. Tang, da kayon ti pagdamagak, tada kayo mati head of the family. Kayat yun ni Fred nga pa kay asawa. Kayat yung auray lakayan. Ay, ada kang kaday ta anak ka. Si kamot ti mangedeng ta si kamot ti makiasawa. Wan matkit di ata tang. Kasla kayat ko nga saan. Kayat ko ta kaaduan nga lalakay kat nadungungay. Ngam, kasla jak kayat talakayan. Mano pa yung tangay nga tawon ti biyag na. Baka matay nga dagos. Kadagituin na panawan. Saanin alin na kayan ti patay. Kaduan ng ti matmatay abilo fortes. Kita amdi karo batay di tadaya. Nagsapa na balaw. 30 taon na di asawa na idinatay. Kanje kabsat di kabagis mo iti bunyag. Nasapa mo na balaw.
Nasurok mula 30 taon di asawa na dinatay. Ay, sabagay matkadya. Kan madlaw matkadya nga napig sa pailaang ni Tata Fred. Ang maguray ka anak ka. Ay ayatem aya. Saan pa'y matkadya? Ngam baka masursurok to matlaangay nga ayatan. Dona, tangaya kayan ayat namutin. Kayan sakba ayat tulagan tayo ti kasarta. Ada pa ikumpisar ko kan ka. Kaya tumawatan naklata itilikodan ti pudno kan ka. Thank you. Ang umusan, okay lang. Ni, anya nga data nga ikumpisar mo, Fred. Kuha. May saat asilahis. Aniya? Mabalinak iti lalaki, mabalinak met iti babae. Iso ano gasawa tanton, ket adda pa ijay tiyempo nga agpukawak. Mapanak agbirok iti lalaki. Ay, saan ang data kasar-kasar? Manjakun? No kasta di na maawatan, Dona? Saan? Diya kaya ti silahis nga asawa. Okay, fine. It's okay, Dona. No problem. Ket ag-break tangaroden. Nakapanimid ka man ditan, Dona. Naunag ti pampanunutom Nasakitan ka kadimanan ka po itinaamwam ko ni Fred. Ay, sa anak matindi nga nasakitan. Saan ko pala nga inayat ni Tata Fred? Iso na lang ta masayang anak. Kunak no agsimpa akon. Kunak no ialtar da ko nung awan matlatagaya. Ay na anak ka. Apay nga tanga kasdyay. Si Lahis diya may kadwa nga boyfriend ko. Katata, si Lahis man diya may katlo. Lakay pa'y mat nga balik ba yan? Puro si Lahis mat namin nga matumtumpong ako nito'y lubong. Ay na, nairanra na siguro Saan mo't siguro nga amin kat kasta? Awan, samat ng tinamna mga makasawa Dumteng tulat na dayta anak ka. No talaga ang makaasawa ka, dumteng dayta. Agam no gasat mo tagbat bagat abalasang. Ay ka ano usama? Sagmamano datala ko mga balot, manong. Saglala ka lang nga, dahing. Sagkikin sila, ang tabasagmit dati balot alakok. Ni, tultulad ang matiliter este saok. Mangininsulto ka. Hala, saan mo it, ading? Talaga kastoy si Saok. Sawawa mo nakaskang ka. Ha? Pasagkunak ading, nagbagay ta. Tagpada ta asawaw ti litos is na. Ni, apay, awan pa'y asawam. Baruak pa, ading. No kayat mo, kuyuganak tayo ta mangala iti sinumar ko. Tapno mamati ka. Singgilak pa ilaang. Ha? Amaw, nagpintas ka man. Nagbagay ta. Gwapo napintas ka mat. Bulbul anak samat. Sus, saan? Di uray lumnedak iti nagtakderak nung mangbulbulak. Di uray mapukaw amin na naglakwak iti balot no bulbulaan ka. Kaya't mo tag merienda ta, ilibre ka. Ha? Kadwa na, pag merienda ang tangay. Di ta suli. Mapanta igigid, ta meriendahan tanto na bati alako ka balot. Ilibre ka man ading. Awan manan ni Dona dito'y balay lakay. Napanman nga ta nagpaaraman Unay matikas ta pa nagsasaumam. Tas lamang bibisin la unay iti lalaki ni Duna. Ay na, agpay sumait. Kanayo niya dya store. Naka-short pan tayo mapan nag-istambay dya store. Sana ipangato iti lamisan ti ligs na. Ako namblan display iti crispy pata. Agtal na ka man mo't. Ay madanaga ng dyan naktatanay. Bumakit mo abalasa ngayon. Di na mo lasawanan. No sana makaasawa ka, wa mabalin Hanggang saan samat nga ija store ti papapanan na. Yak mo makikita ijayan. Papanan na nga rungay. Makar siguro iti pagistambayan Nay. Ano. Tatang! Nanang! Lukatan nyo na to rin daw, darasan niyo! Ay. Nay, kasla naragsak mo dyan, akta. Nandaman nga talalaki akadwanan Ala, ingkalukatan tiri daw. Bakit? Di kayo pala nagkasar, agdan na kayaon. Tapno sigurado Iso nga paturog ako nito'y balay ni Kanor.
Ay, sana mabalin agkasar kayo pay. Awam pa urnong ko tata? At di uray wala ang manok ti mapartay, mabalin mait. Sa muna yunan itila ko mabalot, mayatan, basta agkasar kayo. Kababayin mo't tata? Dua ang manok ti sagana? Aha? Katawan na tayo Agurnungak pa iti pagkasaran may. Wan tatang, basta agdan na kami ng kanya kanor. No agungat kayo, agungat takmat. Anya? Jubilin, friend, masikuga kon. Ha? Ala, api nga nagpasikugkan kat di nakapay maingkasar ni kanor. May mayatan ti kastoy, tapno sigurado nga asawa andak. Tano agpakpakiputak pa lang, baka panawandak manan. Anya? Naragsakak to pa ita, may sakton nga mame. Adanton anak may kanya kanor. Siya kung ti makaamoy ti magastos kanor. Basta agkasar kayon, kanido na, tanay masikugain. Ha? Ala, kababayin mo't tatang. Siyak tagastos Tayo siyak ti mga sawa kanido na. Agurnungak pay. Kanon to pa makaurnong ka kaawan sa maururnong mo. Kahit makaurnongak tulat tatatang. Ay, basta. Agkasar kayon. Period. Tungpalan talatan ti kayat ni tatangkotan masikugak mat ngamin ng kanor. Saan nga dog ang mabalain? Pwede ka makawawat. Ni, apay aya nga saan nga mabalin kanor? Saan ang mabalain? Tay darumnak ni bakit kaw? Buwakat mo nga! Kat ni bakit ko Sorry, no jak imbagat agpaiso. Gam kinapudno na. Agda ka di asawa, kan pito nakaw. Niya. Nagkasal kami kan ni bakit kaw do na. Saan kami ang nagsina? Talagang awan babaen mo! Niko! Unay mo agsipat ka ladagos mo. Sipatan ka makitam. Manglukloko ka mat gayam! Jak mo bye-bye ang anak ko. Supos tarak Nayunak tinakok abalot tap na masupos tarak ti anak ko. Ngam no kahit mo tagbalin ang number tap. Mabalin tamot latang ituloy ti relasyon ta. Saanan? Pumanaw kan kanor! Han kan nga kasapulan ni tibiyag ko? Ito nga pumalaw kan! Insang sangit ko ti sakit tinakam ko manang biyanang. Sinersermonan dak dagiti dadakkel ko ta impilit ko ngamin ti kayat ko. Aklunag nakulaapan ti panunot ko gapoy ti danag ko ang mabaketan na abalasang. Ti amok ni kanor ti mangisalbar iti panagbaak ko kuma. Ngam saan mo't gayam. Ngamuray no kasta naragsakak latamet taaddan anak ko. Alakastan tuy pagayam mo dona. Manang biyanang! Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intay basa kani drama ita kat naggapo kani pagayam tayo ang naglingad. Itinagan nga arot. Kastoy man ti kunana. Dear manang biyanang, nabayagan na napasamak daytoy akapadasak. Aday dibak na nga kumparek. May sa abalo. Gapo ta kinaptan ti agduduma asakit. Ti amok kat mabiitan ti apit na. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nay, papanam, arot, lakay. Ay, nakman sarong karan niya kumparek ngagsakit. Nukasta, saan pa yan na imbagan niyan taon? Ay, siyempre nga rod. Nakakanat mo ti rumrumor asakit nan. Manutawon na naya. Katawan ng taladay jay. Nasurok la 16 na. Nay, ubing pa'y magayam. Kunak no nasurok nga itinan. Kaslala kay titsura na Tado nga rod ti sakit nan. Ang katawan ng taladay jay. Sige bakit ta mapana kon Nakat, apay day tayo ikubag nga igam mo ngay. Anyat kargaray ta. Anyat ikargam. Hey, pangikarga. Iti-itin ni kumparek kanyak Ay, mumitayin. Tunggal mapanak ije balay na. Tila may itid na kanyak. Na, baliktad mait. Imbes asika amang sarungkar timang iti pasarabo na. Tamasakit kat nga rod di sarungkaram. Samait.
Ni pare Anton, timang mangtad iti regalo kanyak. Tay so tibak nang. Ngam siyak ngay, nakurapay aklaeng. Idi day taa. Idi saan pa'y amasakit. Ang itatag sakitan dya kumparim. Agbain ka kumamot nga dawat-dawat iti kumkumpurmi kang kuana ah. Tal na ka man, Mardina. Nagdawat-dawat asasawam, Mike. Nagdaw-dawat akayakit saan, Mike. Isaw, timang mangtad kanyak. Tita ka man laangan. Ay, bagman na nakapasyar ka, pare Aaron. Wala, pare. Tanay, di kan sa bumayagan dito'y lubang. Uwan nga, Rod. Panagrik na ka, mabiitan ti apit ko, pare. Anyat ko na ti doktor mo ay, pare. Tinaningan dan ay ti biyag mo. Saan pa'y matkit day, ang mariknak. Umadanin ti apit ko. Agkakapsutak pa yan. Diyak unay makapanganan. Gandiyak makaturturog iti hustaw. Ay, sumilagay makimutong kauna yan, pare. Uwan. Ay, nakakawid ka. Alam tundag iti prutas di talamisan. Kansay da dumakarga ti ref ko. Dagitay tinapay. Iawid mo ton pare. Ay, huwag Ay, narigat asanodan ti grasya, pare. Uwan. Ay kasi ka mangamin pare. Masyanakan ka. Ay, talaga nasingpot ka, kumpare. Naasi ka itikas kanyak anak kurapay laang. Ay, thank you, pare. Awanan yaman na. Mangalakan to pa ikit di iti bagas ano awan bagas yaw. Ado ay ati bagas mo, pare. Ado pare. Ay, sige man nga raw. Tanay, basitan di bagas, may. Ay, agyamanak manayin, pare Anton. Ni, nangalaan nyo kadag ito'y na iparabaw dito'y lamisaan, nanang. Prutas kas kadabagas mat. Ni, anda pa'y frozen. Ay na, insang put dya Melissa. Intad ka no dya masakit kumpare na. Sinarungkaran na ngamin itay ije balay dagay. Agsakit ko na yun, nanang. Wen, aglalaw ka nun ti sakit na. Iso akim mapsuutan. Ni, apay ngay ajay masakit tinangtad kan ni tatang. Imbes nga iso kumatimangtad ije kumpare na. Jaka muay ti amam, di laagbain. Baliktad mo tararamidan ni tatang, nanang. Un nga roda, awang babain na. Tanda kay man data ka din ha? Ha, ni, nangag na tayo ni tatang, nanang. Manao kayo. Apay, kanyat pagkikita nyo kanya. Nagdadawat. Nagbibisay ni tinigalaw, ha? Ay na, sa bali man ti Jarnan, anak ka. Ala, di yun sumbatan. Tapno saan nga dadangag pungtot. Kanda nga rin dyan ka, watanay. Lukas na kayo. Di kayo magmagandita yung sangkot ko. Kanaklang na kita. Ala, ingkay tuloy yung tararamidam anak ko. Agsina ka dito yan. Agluto ak matan. Bayam asuman na o taamam dita. Ne, papananyo, Tata Arot. Indak man sarungkaran ni kumpare nga Anton. Silvia. Uwana, kagap-gapok matid tabalay na diagsapa. Talaga gayam nga nakapsutan. Nga raw, nagadumag nga minasakit na. Naimbag matataada kayo nga mang sarsarong karkan ko na, Tata. Tane, awan matkadkadwanan. Noon nga raw, iso siyak ti mga sikasukin kuanan. Ta siyak ti kasingida na kumpare na. Hello, pare Anton. Adak manayin. Ala, agtugaw ka pare. Kahit nagankan. Awan ganas ko amangan pare. Kasano nga rod ang matumar mo dagiti agas mo. No di ka mangan paray. Uraya kun ati papatay ka. Ay na, di ka pa'y matmatay paray. Sapay ado ti mapanawam asanikwam no kasanaw. Ay wag. Asinon tungay ti mang tawid iti sanikwam no bilang matay kan paray.
Ay, naitangaron ti problema ka pare. Diyak amon wasino ti pangipatawid ak. Tanay, balo ak matain. Kanawan mo't anak ni dinay asawak. Awan mo't ka anak ak. Tag may sak lang anak. Kan ura na di asawak. Bugbog tungmot lang anak. Diyak mo't kayat. Lagiti kakasinsin ko ta naglalastog damag. Kasanungay nga ro dun paray. Ay, gusto ko maano ng asawak. Tapno damang tawid iti sa nikwak. Gamjak mo't ng asawa. Ada tayo nobyak iday. Gam nagbreak kami matain. Ay no, bye-bye amon tiks mo paray. Mangkita kakit di manan iti sa bali Ay, kaya't mau tayo sa pulan kay iti asawaan paray. Adaya may rekomendam paray. Ada! Ubing ka na pintas. Sinong paray? Elisa, agrubot ka, tada papananta. Ha? Papanan tayo, tatang? Sarungkaran tadji masakit akong paray. Kaya't nakakano makita, tanabayagan tayo na udi panagkita yaw. Ha? Alan, ikag digo sa tagsukat kan. Darasan, tanarigat apayan tikid daw, tidandanin matay. Kaya't nakamakita, iso mapantay tayan na. Napanan ni tatang mo, Melissa. Rimwar, Tata Anton. Mapan ka no gumatang iti tinapay. Diyak lang pag-arop. Si kagayang ti retrito ti amam kanyak. Ha? Iritrito nga? Retrito na nga asawaag Anya? Agsapsapulak nga miniti asawaag. Tapno damang tawid iti saniko ama panawak. Sayang no awan mang tawid. Ha? Dayta, no mayat ka amaki asawa kanyak. Ngauray lakay akon. Ay, kwa. Uray lakay kan masakit akon. Agdato naklatakan ka, Melissa. I love you. Kat nakasagana ak amang ikalay sakin ka. Idatag ka iti altar. Kat no kayat nak, pagyamanak. Tadamot lang ang pangipatawidak iti sa nikwa ama panawak to. Diyak kaya teraramidin nyo, tatang. Anya kayo mutin, ipaspasubo dakmat. Na, ipaspasubo nga. Pagsayatam teraramidak, Melissa. Di ka man nagkasta-kasta. Ay, manmanuday tan. Diyak kaya yatan ni Tata Anton. Sana balay, tapagpiit nga lang agasawa kayo. Tamat-matayan. Kano matay ni pare Anton. Si Kanton nga asawa na timang tawid iti amin asa ni Kuana. Kun saan na makapapigsa na ijay. Iswa papilang ti pagasawaan yaw. Saan nakakaidain da ijay ta nakapsutain. Basta man diyak, tatang. Ay, anyat kayat mo. Di gwapo, awang korta na. Ha? Kita am di kabsat mo. Nakiasawa iti gwapaw. Ngam kita am ti kasasad na ita. Nagkutungan. Awan lang aron trabaho di asawa na. Putot pala putot. Isaw nga orin la kaiditan. Bastag na may kantaw. Diyan taon ti pakiasawaam. Sa nabalay, tamabalo ka mga dagaws. Di balasang kanto manan nukas kasanaw. Nagkuna nga dantaning tibiyag ti kumpare marot. Tsaka Anya? Si katimang tantaning ije kumpare. Ay, unay kan, di ka lamasyan ije kumpare. Ay na madlumot adandanin ti apit ni pare Anton. Saan lang siguro ngayon baga ti doktor na ang pa-check at tinaningan danday jay. Anya? Sayang ba't ti mapanawan na sa nikwa no awan magtawid. Iso nga ipaasawa ta ni Melissa. Kat di namat nga rod kaya. Kayat na. Pilitin ta. Sa pwede bakit apalasang akaaruba ijay. Inton maunaan na tayo ngay. Ay, isan man natila raramidam arot. Agdaya amat kasta.
Masakit lang arudan ngam kayat na pailat mga sawa. Ay, di kumpare nga ron day ta. Sayang ka no, nawan pang ipatawidan na iti mapanawan na asanikwa. Isungag sapsapol, iti asawa na. Agad, apay, masapul ang mga sawa ya. Mabalin namot nga ipatawid ita sino man no talaga kayat na. Ay, kayat na nga ron ti mga asawa. Anyat mabalin ko ngay. Ay, di mo iramraman tanak mo iti kalukwa marot. Di na nga rod kayat, pilitam kit den. Kayat na nga ron. Mabutang kanyak na jay. Isopat check nga tungpal day jay, iti kayat ko mapasamak. Kanyat pangadang niya ka diso. Ano kasta, manukot ka na makiasawa ka ni parehan taon. Katuanan na, anya nga ron ngay. Kung tandak mat na dya ko manugot. Talaga? Inal daw nga ungtan ka ano bilang. Sige. Ibaga ka ni parehan taon, tagkasar kayon. Basta kasar lang nga. Saan kami ngagkabalay? Why? Tinapatag. Adam ako ng asawa na. Kanadan tumang tawid. Ite sa nikwa na iton matay. Nay, apay nga da ka dito parangan ni Pare Anton, Silvia. Una tawa na kay parangan niyo, tatarot. Natapilusupo ka. Kanya kukuham dito ay. Kalkalpas ko nga nag-inaw ka nagwalis. Siyak nga minte para walis ito'y parangan na tatultulungak. Kaasya ngamin. Anya? Kano maminsan katilot-luto akmat lang. Ay, mabalin ka day. Asar di nga mo nga sikaswan ti kumpare. Tadanton mga sikaso kon kuha na iti mabiit. Ni, asino kumangay? Imilis ang anak ko ah. Agkasardan iti mabiit. Ni, apa nga kasar na ni Melissa kat saan damat nga agnobya? Limit ang nobya na. Kasarlati kurang kadakwada. Kahit kasano pare. Ayaban tayo tayo magkasar kada kayo diti balayo. Awanan atan ay mabanugang abumangon. Sige nga ron. Kasaritak ton tayo magkasar kada kayo. Tauray nakaida kang agkasar kang mabalin. Sige man. Kahit kasano ti gastusin nyo pare. Mano ababoy ti mapartay. Uray sangapulo no iso. Asos, nagastos una ti sangapulo pare. Pag-practical tayo. Uray may isa lang siguro. Talimitaran tayo mati dumaray. Alam, makamuhan pare arot. Basta mangkita ka ni ti baboy to bayadak to. Ay, papanam nga ikat kalkalpas lang ti kasaryo ko ni Pare Anton. Agawid ako. Dimot ko na yung apapilang ti bagasawaan may kanya Anton. Una! Hanggang magtalinad ka pa dito ya. Uray sumagmamanula ka oras. Manjak, kaya't kung tagawid tatang. Igatangan na kiti vitaminak, Silvia, wan. Wan tata Anton. Gumatang ka iti prutas, kanat natang. Igatangan maamin nga ipagatang ko. Wan na tata. Masapol ang mga anak iti osto. Pagpapigsak, Silvia. Iti mabiit. Mabalon ti anak tabakit. Nakasigurado tay tawidin na kinanton. Ay na, day talatisang kaibagam. Tawtawid. At di sumat. Nagswerte di anak ta. Ta adun to ti tawidin na asanikwa ni Anton. Nay, Nay, nay. anda taaw. Ingkaman kita an araw. Mabit lang. Umayak man. Tatang arot. Ha? Pare Anton? Nakigtot ka. Nakakita kanya. Ay, puro Diyos. Apay abimbangon ka. Nakasarukod ka matan ngay. May ditibalay, paray. Ingkar ka rigatak tatang. Takayat ko makita ti asawak. Ni Melissa kay. Di mo't umay di balay. Kwa! Ay amangan no matumba ka. Ay ala sumra ka. Tagida ka. Di ka bumangon na atan eh. Di mo't agsakit kaya. Pare, ay isti manugang ko.
Ang dantaning tibiyag, mausanay Diyak itulog ka matayak kadagos paray. Ay, Steve. Ay, tatang. Lumabanak. Tapno mananam ko timnas tiyada sawa namanan. Ay na. Marigatan ka kaging maganton. Agida kakitday. Di ka bumagbangon. Saan nga road? Ikarigatak ti agimbag. Masapula pumiksaak tatang. Tapno madan kapay iti apukaw ko ni Melissa. Anya! Napanandya anak taba kahit. Pimanawan, ta ilumlumungan na ni Anton. Ay, sapay sumanubli dito'y balay. Kunakno ko naman nataningan ng tibiyag na. Kasta karon tiyamok. Ay, na pumipigsa mo tayo. Simaranta mo tani din ang asawa. Agad kasanudaytan. Ura na numdyanak ta, di na kaya timakidin na kanantong. Ay, mas dawak mga ta punigpigsa mo tani Anton. Di na pala itulok. No talagang ipanan. Lumablaban kit din. Ay, Nay. isuman nga tadaytan. Tanang, umayak man. Ay, sos, ingkapastra ka na. Ay, na problema ti kastoy. Apay kaya kasta. Nakiasawa pa ilangarod kanyak no di nakgayam kaya't akadin na. Kung amin, mabayin samit. Ayaw baham ta kasaritak man. Awan diti balayan ton, pimanawan. No kasta, talaga di nakayat. Kwa? Ay no di nakayat, di saan lang. Asino kumamat ti anak mo ay. Abay, isulaang ayat ti babae. Ha? Anyat kaya't mo asawan ang taon? Nasayatan nagawig ka, Melissa. Agsarita tama na nakaw. Noy may papan ka ni Tata Anton ti bagayong, lipatin yun. Kan isa nagawid ta may kwalaan dagiti kawis ko. Pumanaw akong dito'y tatang. Inakagtrabaho iti sa bali a lugar. Ay, di ka pumanaw Di daklapdan. Diyak kaya ti makidan na iti diyak kay ayatan ko nakmat. Isa pumanaw akon. Kunayo ang mabalo akadagos ngam saan matgayam. Yak mga rod ni namnama pumigsan yan to, anak ko. Si Marantakit din, hindi nangasawa. Basta pumanawak. Tadan pagtrabahwak. Nabayag magtinasan ngay may ni Anton dito'y balay. Araw. Un nga rod. Abang ano agsakit manan. Kasta nga tangag paiso. Ay, indak to man kitaan. Pamangan mo't nun na idalitan. Diyak mo't ngamin napanan iji balay na. Ingkanto kitaan Tamang ano yan tinapasamak kun kwa na. Nay, apay asikatin nang ilukat itiray daw, Sylvia. Apay nga dagat iti balay ni Anton, Kat. Apay dakas no ada kay tao. Ayan ni Anton. Masakit ka di man ay. Aday jelikod. Agbalbal seg. Balbalsay. Apay, naimbaganan na talaga ay Katuan mat. Apay nga ron nga dagat dito yung ay. Sylvia, sweetheart. Day, pare arot. Ada ka magayam. Anya jawag mo ka ni Sylvia. Sweetheart. Wan. Ni Sylvia itati sweetheart ko. Tadinak matpagan ano di anak mo. Anya! Ay, apay nga kasta! Madya! Ay, agbababae ka matay ng taon! Kahit, anyat mabalin ko nga ay, di na mangaro kaya ni Melissa. Di nagsapulak iti sa balay. Anya! Ay, sana mabalain! Pumanaw ka dito, si ka Sylvia! Saan na mabalit raramidin niyaw? Sikat ti pumanaw, pare araw. Tawan, bibiyang mukha na kami. Anya! Ang kunay kan, Melissa. Kuyugan ka, tayong kay darom danton, kundi babae na. Ay. Anya pilot ko kuwam ngay. Ang kunay kan, agbababae ni Anton, isungay darom mau. Nagsaritaan min kan ni Anton dayta tatang. Tagsina nga rod da Anton kan Melissa iti legal awagas manang biyanang.
Kat da Silvia ken Anton tinagkatuluyan, kat nadanday ti anak. Nasdawak, tay di nang asawa ti kumparek, si Maranta meten, aging ganan anayan anagimbag. Kat ita nakiasawa meten ni Melissa nga anak ko, kat adan bukod na a pamilya. No malaglagip ko tinaramid ko iti kalabas, kas lalom na dak iti nakaro abain, gapo iti kinarupat kwarta. Banag ang nagbabawya kiti kastaunay. Alakastan, to'y pagayam mo, arot. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam marot. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agihaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.